Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong iring Oh. naman! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya. Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya. Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Guys, humanagit ko. Ay! Ha? Wala ginahilabot ana niya, ha? Pero natumba lang gihapon siya! Meaning, danghag yun na siya! Lo. Kaya, uy. Bida. Unsa na? Dali. Tabangan di ka barog, dali. Salamat. Sama di mo tuhod. Stilan doon, oy, na-disbeauty ng tuhod, di ba, gano? Deserve! Okay! Our second runner-up is Uhahay! Contestant number 4! Kinuo ko. Duha na lang nabilin. Kaming duha na lang ni Emmy ang pilian. Di mag-assume, ha? Kay ako na yun umudaog karon isip, ha? Summer body? I-announce na to ang first runner-up kung si Kinsa. O automatic ang may bilin. Mauna ang Crowned Hot Summer Body 2025-2026. That's me! Padapli na lang daan. And now, our first runner-up is contestant Forward na lang number daan, Pia.
Forward na lang daan. Kay imong number na ang tawgon. Contestant number 7! Move forward, please! 7? Ang ako number ang gitawag? My Yes, God! yes. Nidaog ko! No! Contestant number 7, move forward, please! No! Excuse me. Yes, ma'am. Tanawa og balik. Kay basin nasayop kag basa sa number. 90 nga rin ang imong gitawag dili 7. Wa ko masayop, ma'am. It's your number. Number 7. Move na, ma'am. No! Oh, hi! Aking ganda, di ko kailangang sumabay pa sa uso. Ako'y magiging Boss! Maong yun, mina, boss. Saka na. Ikaw na yung tao sa iyang sas. Gana. Bon. Wa ba maguba nga kung hinapay? Ay, wa, boss. Pilit gihapon kayo. Good. Duulon ko na ang sunod na kong pick. Ay, siya ang mutawad sa akong sash. My God! Ay, my God. Magkaduol na kinming duha. Hi. Hi. Magtawad ko, ha? I will be careful aron di ka matusok. Sige. Kaumot niya. Doon lang kayo sinako samtang nagtaon sa akong sash. Oh, there you go. Congratulations. Oh, God! iba. Ang magkabugera, ang pagkarisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Animal! Mikaging ay nagihagan siya ni Harry. Harry, midaog basab ko. Ako ang first runner-up. Oh, congrats. Congrats, Ra! Why kiss? Karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Nawa ko. Girl, marag mag-isa na hapit mong babasigig pahiyom, girl. Ganina pa gina, human katauri ni Sir Harrison Sass. Ay, marag nakagwa sa imong kaugalingon. To kag, wag ko makabantay. Why, himantayon ko zay, naman himantayon ko zay. Mililig ko gikan sa duyo sa stage, no? Dili lang siya gwapo yads. Humut pagit kaaya siya. Nindot kayo siyang gakson. Said Panyawan Plus Health Testimonies. Mahilig ko magdula og basketball og dili gid malikayan nga kapuyo ng akong lawas. Nay panahon nga dili ko ganahan muliho kay luya og kutas ang akong lawas. Mo nang giingnan ko sa among coach nga mag-Said Panyawan. Ug salamat sa Said Panyawan Plus kinibalik na ang kalagsik sa akong lawas ug nadungagan ang akong energy pinaagi sa Said Panyawan Plus. Mark Padilla, taga San Miguel, Iligan City. Health Testimony. Pagmatuod sa kayuhan gamit ang produktong herbal sa Said Marketing. Nya ako, humot pa ko. Oh, niya, gwapo ka. Oh, Sa? gwapo. Kisingon! Akong mama. Kamong mama ni mo magatubang. Pirmi mo katubang, aron, gwapo ka. Ay, ikabali siya ba? Personal man ta na imo. Ay, unsay pagtuon mo sa kong mama? Baka kon? Dili. Pero ang inahan, kung magatubang na to, kita'y kinagwapuhan o kinagwapahan. O, diyan na napita ba, bakakon sila. So, baka kon ang akong mama. Kung magatubang mo. Ha, bayano. Bagay mo ta, bagay ta. Ay, di ko, kay murag og
Misukol og tomboy. Hep. Gusto na mo, ana. Paingon na mo mag-unay away, ana. Og di na mahimo nga makaguba na sa tong kasuod, ha? Di na mahimo mag-away mo kay makaguba na sa tong kasuod. Para mawa ng kainit sa inyong Saman. Imo ning bahin yads, kana, nya, imo sab ni Ador. Ay, salamat, girl. Huwag yung kumasiruhe ng gabi na. Ay, dihan lang ng tao ni mo kung bahay daw ni kung dawat na. May gagutan noon sa. Di mahimong kamera ang makakwarta rong gabi una. Kinahanglan nga magbahin ta. Good. Kay kung wa pa ko nimo pugsa, di man sa kumuapil sa contest. Sakto. Kung noon sa tao. Sure ka, di gid ka. Last na akong ingon nimo, mamaulit na ta. Ay, baby. Bida, mugos mga tao na eh. May kumangayo ka? Wow ka diha. Mugos ka. Padili-dili. Sana muna kayo tag-tricycle na. May kapliti naman ta. Manaog ta sa stage. Boss, mao na siya, di ba? Kanang bigawas gikan sloyo sa stage. Mao na baruga. Where? Well, kanao. Kanang nagtakilid kay galingi sa iyang gikatabi. Awa. Paabuta ko din sa sakyanan. Oh. Orang nagagusto yun sa pusing nga nababayana na. Ay, gihuwat yun. Pagdali na diha. Kinahanglan maapasan na to tong batignaw nga si Tia. Maapasan na to siya. Time pa sa. Maglisod kog dain ning tanan. Ako pa'y nagbitbit sa makeup kit. Ako pa'y nagbitbit sa imsinina ag sapatos. Sa man reklamo ka? Ay wala man. Padayag lang ni nga naglisod ko ba. Ay lagi, pagdali na. Nara sila, maabsan pa na to. Lagi. Shit. No. Si Hari ka na naglakaw pa ingon nila. No. Makapaulit na gid ko sa amo og maini. Kining kwarta ang himuon akong rason aron makasud kog balik sa amo. Girl, tanaw magod kinsa na ba? Ikaw din daw to, girl. Kinsa din nagpaingon di? Ay, dool ay. Bida. Hi, Sir Harry. Hi. Hain ka tong babae nga inyong gikauban kanina? Siya, sir? No. Katong gwapa og nindot og lawas nga midaog ganina. Kaya lagi, bida sa doy. Umilaing kauban nga maglakaw ganina. Kiniro man siya. O siya itong midao ganina. May tuyo ka na ko, sir? No. There must be a mistake here. Dili ikaw katong ako nakita sa stage ganina. Usa ka nindot kayo og lawas nga babae katong nagbarog sa stage ganina. Nga nagtaod og maskara gikan sa iyang mata, paingon sa iyang ilong. Nakasiguro ko nga dili kato ikaw. Si Angel ka to, sir, og nakabiya na siya. What? Nakabiya na? Pero nga naman. Diin sa agi, ha? Nga nung wa ko makabantay niya nga miagi din. Diin? Said Celebrity Beauty Show. So may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpay nang gigamit. Celebrity. Wow. Namus good ka siya. Iko pag sure dara oy lagi siya. Gigamit.
Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow, so nigamit po So, siya nag-try ron. po siya. Oo, niya, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya na, tinood yun siya. Maraming handog dito po gamay-gamay siya. Kaya mag-upa lang, murag upat pa lang kaadlaw siya nagamit. Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.